madyo adlaw natin tanan. So karong adlaw day guys, gikan may mananghilin sa merkado kay nanabo siya. Nya. Palit og photo dado. Gagak mong mother. Ma'am. Luto ko ni din nagkuha mo si Jan naghumba og nangka. Lami lagi ning putuha kay may paglubi. Ano ba bigas ka artikado? Ha? Nay na ko sa Ate Gigi's buhol nay. Wa man lagi ning lahos. Excited na may ugma kaya na sa reverse mo uli. Mabot. Ugat gabi pa na. Ngayon mo rin sa ngayon. Kasi may dang uban si Kuya Junjun? May kayo po ito. Happy Sunday dating tanan guys. Gustagulan naman yung kuan. Pang snacks na ito ka. Nilagay biskuit na ito sa taas. Mga dagat na naman ito. Magpili-pili ka. Hindi ka mo salir na uy. Tagsang gamit rin mo biskuit ni mo. Ikaw nagpili dito ha. Huwag ito gipamunit. Pilian. Hindi naman ito vitamins. Kuha ang vitamins. Sa orasan na. Lakaw na. Lakaw na. Lakaw na ba? Ada kong taod-taod. Ihurot do. Podo. Ihurot kay lami. Lakaw na ba kinigbalik nimo? Imo na rin. Kay. Di ka maangay? Lami dani. Mo nang niwang ka pilian ka. Ato Netherlands po dyan. Ipong Duterte. Pilian ka. Tama, nangunuti din ka na eh. Tapos ako na ito sa darang pilit. Manatang sila sili ito. Maglalat din. Nay, di ko meeting, Nay. Masa meeting? Meeting ron. Domingo maron lang una. Ang salit na dapin natin sa ron. Dungte. Dali, der. Kung meeting. Pay manghinlo ko. Wah, asa vitamins ba? Intag dapat ng vitamins. Kapibon gani, wala ka nakainom ha. Gamit din ng jakita. Ag nakasuwa, agkuan naman tatak. Garcia. Garcia, hinandis buhon. Tabuan. Ipamauwan ko sa among yadtuan na nahiga po sudlon. Kailan nakabuk yung vitamins? Ya, ko din eh. Sa kwarta. Sana ko, lay kwarta. Dis ah. Nay, kurami. Mami purami? Naghatag? Yalos ah. Gapon? Nani ba dahil mami purami gapon? Healthy. Buhi pa ag
hinatag ni Tinorlina ko ano. Shout out to Tinorlina Abdullah. Isang gisuda ni kay 5K ba? Pila to? Buhay pa dyan pitaka. Imo mo na yung gagmay-gagmay. Hala. Jeez, naman di ay. Lo, oy raman, itang kita katabuan ay. Ano? Itagaan ko rin dyan kwartang mami pura mini dyan. Ha. Ang giukab, 10 pesos. Wala dyan dito gibuwag. Kaingan ko grabing takong awabay jeep. Naman di ay. Idala. Pag-ipon, nanukros ba yun? Tunus ako na sa bus. Ang gawi. Hindi karon. Una na ng vitamins. Uy, huwag mo ko ano. Da. Si Anto lagi. Ilabag na. Sabaan na po tayo tagot. Manghinlo para ba ko, be? Mapay, manirapo na yung bungbang, ha? Yay! Madarap ko pa. Panirapo mo na yung bungbang kaya tagos bintana. Tanangin ko yung tawin. Ako na na. Maasa man sila, mami. Mami, tiri matuma. Ato, siyang kwarto. Kita daris ko, am. Ang kuludo. Daris ang kulodo. Ang dudo. Daris dodos babaw. Agritrik pa na ba? Agamito yung tirin, ay. Tanangin mga mga. Gigaba mong dudog aho. Baylo na tos, ag-aho. Baylo na tos katong isa. Kainit. Oo. Siya nga ang electric pa naghandumanan na ba dito? Tuig na ba dito? Nay no? Tuig na sa Pasko. Nabayaan mo gani, gubalik hindi na matibok na na. Kasi yung nagtibok-tibok. Siya nga pa, bag-o para ba dito kay dito na andar-andarang kalingaw. Di ka dare? Kay? Nahan ko pink. Pi. Doon. Saan mo siya? Mugo-mugo. Ati, ito na. Nana? Nay ah. Sige na. Pikas ng minuto do. Mga kiwot ng minuto pa uy. Kiwot, pero ang puli. Bao, manang-manang ka na do. Ito, magkakalas ng gani. Nandiyo na na. Sumukla ko dito, nandiyo pa. Grabe magkang-arte. Ate? Kabalas ko. Panarapo na mo. Ano ba? Ate Bingbing! Dali na! Parang tawag na limpyo. Kapilat ba? Kanang hinlo nga trapo, kaya arong di mo sa mo itong kabuling. Iuli sa rin una rin imong gipangkuha dari sa lamisa. Kari, dis ano ni mo ginuha. Murag sa juice. Ilayo ako sa iyo. Uli. Grabe, wapo na sila na nga itom nung ganihar na silang palis. Hi guys, uli na mi guys. Grabing lugayan human guys. Ang gana na mag-meeting. Guys, masakwa na po ito yung lang sa guys. Ha? Masakwa na po ito sa anak na. Upaw of the year. Hi guys, madong hapon natin tanan. Mapipaguli na hagikan ko dito sa meeting. Palit naman ko glitson manok. Nay, mauna kong kaanay. Namay ngayong bait na birthday ba? Birthday dolor. Di katasan mo si kukadyo. Taon naman ko marijot. Glitson manok. Dapay utanang ka. Be! Liksian! Set erek kaan. Direk. Tubig ko, no? Ako lang erek. Kahoy ko. Go? Oh. Oh! Ginsa! Ada ko rin nangita na huday grasya. Ito ko na napitan na. Si Corazon. Ininitis na ko.
Kanta ninyo guys. Di pa mo magkaanay? Habog init pa rin litson. Yan na! Kaan ko kayo, ako'y paniong dito ganina. Ba namin, giwagan po ka? Karabing lugar siya. Alauna. Sakto, lipag ko na ito, ako magsugod. Ano? Nay! Oh. Kuan sa? Panggasolina ko no. Salamat. Sa grasya. Haday Roy na eh. Bana, Ming, unsa Ming, tuwaan lagi kaming. Bisa sana juga. Tawag na eh. Tibaga sa leksikaw, ikaw majibas kag tiil. Mama ka nagchinilas. Majuli ko no. Tol. Oh. Sama imo ani be? Ha? Siapa ni ka? Ate Julie tay. Ani? Paa? Paa? Size na. Nahunaw ka sa mong kamot. Very good. Diha ka na sa jud. Kitang puson guys. Bago ka critical. Saan nakagay? Ha? Gana lang. Gara na eh. Nagluon sa baba. Ito. Aha mo be? Aw, yan na? Lumahan ko yun. Gara na eh. Pagkaano po na eh. Pagkukuhan. Pungawan niya ito. Panit or unod? Pungawan niya ito ba? Ha? Ikaw ba mukhaon? Paano? Panit? Kita ang... Moto sa kulati dulor ha? Ma, mo ta? Di magduwa kay na nag-basketball. Ugma po, di magduwa kay na magkuhan. Nas mayoras basketballan ugma. Ugmas gabi eh. Bangko. Isa. Sa lungsod. Isa mo meeting ni ko anong meeting. Isa. Meeting. Ay mo rin 100 tayo? Ay, nagag ko ano. Sanay. 250. Ang gasolina ko mo. Mana, Ming? Oh, nay. Kasi makuha, tricycle ka pa, buha pa lagi sa tricycle, side ka na. Side ka lagi. Baguhan. Dala, side ko. Ang Ang baka na, dala condition na. Hay sidecar. Ilang tricycle bagi. Sí. Baguhan. Dili. Mag-ilis ka, magpajama. Pila ko yung gasto. 135,000 at Wa ba dyan mo pil agahang mga hinay-hay, be? Wa ka naluing mama? Matulog. Nga naman yung daghan, yung kamot. Nakukuhan. Samad-samad ba na? Dahil nga. Magumba na. Naramanok na. Iya pa. Hindi ko sa... Ang tawag ko kay mamusta. Lagi po ni mo. Ba na, Ming? Ang pananong mo kay init na po.
Magpajama kay kay kang hapon na daghay mo. Kapag pajama sa kaw, kay bugwa pa na bugnaw init pa kaw. Nakaw na. Mag-trace ako. Pag-ilis na po. Kay na mapaakpakan ni muli ko dugla mo. Mamaot na mong panit. Mana lagi ming. Ang kamote na ka. Maghukad patay. Ano kamote pa ito sa nahoy mo? Nay. Nangitas tatay kamote. Nalala. Dapat na rin, ate mo yan ay. Ito po, ito mo. Sige. Bye-bye. Sige. Ano ka na ganito lang ito eh? Ano ka ganito ako na? Hindi, wala akong makapagod. Ug mapag-fly pitiri. Stress. Diba di ba mo? Di ba mo ito? Duli. Mani ko ni nagsuldo na. Hinapos pa na. Kala day. Gusto mo kag-grocery sa? Papangnik siya. Oo. Ito mo ako pagkutuli. Mani ang gusto ko kanina. Hay ka oh. Itago man nga. Okay ram guna. Lipstick. Nasa sa tiri mo ulit. Ug mas gabi. Ti magrally kuno te. Ha? Magrally ag Alicia. Ano ka? Ani tibuok buhol ani anang iheld sa gym. Ano ka? Merkulis sa gabi. Okay ko. Parang Duterte. Na kuno si Robin Padilla. Yes. Supporter kong Duterte. Duterte. Nagdagbatag si Tamita nag-uli ni Tatiri. Ang sakyanan kuno ni Alexi kay ingon si Macdo Castanyares kay 44 kuno kabuok. Apil ka ma? Kau man na. Alexis sa. Andiyan ka na kuno sa kwari kay wala kuno nagiangken ni Alexi. Ano na? Wala na siya mo angken. Bisag ijak kuno na. Kaysa naman. Okay. Daghan pa yung resort. Daghan. Bye. Hama na sa ka laban. Ito tila sa siliman. Wag pa'y ba oh. Basta mo na yung gikonas pag-meeting ganiha nga mag-rally. Ibuok. Bohol. Ana i-held sa gym. Atay ka pag-usap na. Kay si Dong Timoy si Dong Timoy dako-dako sa to nakalimot ko ba? Natahang alim patakan nga di na ma-hillways. What? Grabig tao na oy. Kawan. Mapildi, gano'n ang supporter. Nangay tao. Kasa na yung bag. Bye guys. Thank you for watching.